Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa usa ka martir, si San Policarpo or Saint Polycarp, obispo ug martir. Importante kayong masayod ta nga kining atong tinuhuan na ay mga highly educated ug tag-as nga posisyon sa katilingban nga nagpakamatay nga way kasuko, wa makigubat pasabot tungod kay nasayod sila nga mao kini ang tinuod nga pagtuo. Busa makadugang ang kamatayon sa mga martir sama ni San Policarpo sa pagpalig-on sa atong pagtuo nga nagsunod ta sa tinuod gyud nga simbahan, sa tinuod nga tinuhuan. Uban kaniya padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ug ang pag-ampo nato sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa atong panginahanglan dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasahiluon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magbubuot sa tanang mga binuhat, giipon mo si San Policarpo obispo sa pundok sa mga martir. Itugot na pinaagi sa iyang pangama, mabanhaw kami alang sa kinabuhing tunhay, human kami makaambit uban kaniya sa kalis ni Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa sulat ni Santiago. Ani ay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon, karon o ugma, muadto kami sa syudad ug magpabilin dito ko sa katuig, aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Apan wala gali kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Kini maoy angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo ug nangandak, dili kini maayo. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga kinahanglan niyang buhaton, apan wala magbuhat niini, nakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Pataling hugi kini kamong tanang katawhan, pamati kamong tanan nga nagapuyo sa kalibutan. Kamong natawo nga ubos o taas o kahimtang,
adunahan ingon man mga kabus. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa daotang mga adlaw, diha nga ang mga dautan magalibot kanako. Nagasalig sila sa ilang kadato, ang kahamugaway sa ilang bahandi, maoy ilang garbo. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tawo, ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dako ra kaayo ang bili, aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo, aron mabuhi siya kanunay ug dili malaglag. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, og sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan, nga makasultig dautan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nag-specify si Kristo o pamaagi sa pagsuta kung ang maong tao dapig bas Ginoo o batok sa Ginoo. Saon man niya pagkuan, saon man niya pag sulti, saon niya pag suta, pagsiguro nga dapig niya ang tao. Ingon siya diri, way maggamit sa akong ngalan aron maghimog milagro nga makasultig dautan batok nako. So pasabot og mogamit sa akong ngalan, pabor gina nato, labi na gyud maghimog milagro. Nabitaw roy mga vloggers nato, mugamit aning akong humili, gamiton pang akong naong, gamiton pa akongan, na isay mo text nako, nahibaw ka ani pader nga gipanggamit na ning imong humili, nya daghan na kay napas TikTok ana nya
nakakuan na ni, nakakwarta na ning mga tawhana, ikaw wa jud ka kakwarta. Wa sadya kay bawo nga kada nako dupa kulikta man pod. Ingon ko, okay ra na oy, okay ra gyud kay na. Basta ang gibutang lang dito ang akong humili. Kay ang akong humili pulong man is Ginoo. Bisag pila pa kabuk mo kuha ang akong naong og akong ngan og sa akong humili. Okay ra gyud kay na. Siya niya ang imong naong giusab-usab man unya mga title pa gyud kana pag yung mga title nga ang pari mo hikap sa diay ana natagbaw gyud ang pari sa Madre mga inana nga kanang kuan ba kanang title nako. Oh, bahala nagmuna iyang title para lang pag-attract sa mga viewers. Kay total inig view atong viewer kahibaw mo gito sa akong humili. So kanang mugamit sa atong humili og sa akong ngan og sa akong naong dili gina kontra nako. Pero gibutang akong naong, akong ngan, nga atakihon kog maayo, mao na nay buangon, batok na nato. Nakaron, kinsa may makagamit sa ngalan ni Hesus? Kinsa man? Way lain ang kabus. Labi na gyud kabus sa espiritu. Kana bang tao nga muingon I am nothing? Nya kay di na may something nga mao si Kristo ako na ning gamiton. Kanang mo ilata nga we are nothing nga kita wa gyud tay mahimo. Kana bang mo ilata nga wa ta kahibaw unsay moabot sunod oras. Munang mogamit tas Ginoo. Muna diri sa unang pagbasa niingon si Santiago, kamura ba kusog kay mo anang kana bang batasan ba nga moingon? Sunod semana moadto ta didto kay magnegosyo ta nya mo standby ta didto og mga usa ka buwan tingali nya mo kita man tag mga tag 10,000 kada adlaw. So 30 days times 10,000 pila naman na? Kwenta ha? Oh nya may mga unya 300,000 unya kay mo kuanta dito mo trabaho ko dito mga 10 months atos abroad nya mo na akong income kada buwan di after 10 months 300,000 times 10 pila na? Sus makinahanglan jud ko mo abroad haron inig human sa napo kabuwan akong trabaho dito na nakoy 3 million makapalit ta tag sakyanan makapausab taning atong balay. Amon amo abroad dayon. Kisa mo iyang gisaligan ang iyang plano. Nya unsay gisulti ni Santiago diri sa unang pagbasa. Ay niingon siya diri ay okay ba? Apan wala gani kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Layo na kay kag plano. Pero wa ka kay baon sa mahitabo nimo ugma. Muna muila unta ta nga we are nothing wa gitay capacity unsay sa pagsiguro sa kaugmaon nato. Muna sayop gyud ang mga ginikanan nga moingon jutay lang gid akong anak pader kay haron makahatag ko nilag maayong kaugmaon. Ayaw pangandak ana oy. Kay ang muhatag natong kaugmaon mao ang Ginoo. Unsa may sakto matud pa ni kaning Santiago ni St. James ingon siya kun maluoy ang Ginoo lugwaya niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Isumpay gina nga kung tabangan tas Ginoo nga motaas-taas patong kinabuhi nya kining atong buot buhaton matuman mahitabo ni. Di ba? Mo na kabos sa espiritu. Pero kanang mga kanang dato kusog kay na mo planning ba? Plano gina unsaon pagpadaghan ilang kwarta, mahitabo man sad. Mo nang kusog kay na karon mas attractive ang planning sa tao kaysa planning sa Ginoo. Mas attractive. Pero hay may mas makahatag og tinuod nga kalinaw og katagbawan kanang ka-relax sa kinabuhi ang planning sa Ginoo. Ang planning sa tao makapastress,
makaguba pagyud og mga relasyon. Kay tungod sa imong paningkamot nga makakwarta ka, maningil na gyud kas utang, bisag igsuon pa na nimo, bisag suod pa na nimong higala, paninglon gina nimo kay na kay target nga mao ni ang imong kwarta, no? Mo ana? Ang pari mamugos gyud palit gyud og slot, ang di mo palit maimpierno gyud mo. Pero posible biya sa tingali yung ano bang nagitay plano ba? Na ini-text ron ako nga anang kailan ako sige mo ko ingon karon na lang February 28 unya naapat tay mga 6,000 kapin nga slots nga bligyan sa pader di na mahurot oy. Ayaw pag sig-ingon 28 di na mahurot pila na lang gud ka adlaw. Nga ningon sa ko sa kong kaugalingon, og di mahurot dili pagbuot sa Ginoong mahurot. Unya og unsay sunod adto na lang ko mo desisyon ini ka 28 kundi mahurot kay ang Ginoo may magbuot ako gani o man gani siguro kaabot pa kog 28 di ba kamo day siguro day mo makaabot mo 28 karon 28 ambot ang akong maguwang karon wa pa man ako matiksi buhi pa bakaha ang akong maguwang katus Pedro nga paralyzed ato bang na paralyzed ba mga 1992 siya na paralyzed. Karon, iya rong ika-60th birthday. So mga 30 years na siyang nag-antos anang galisod siya glakaw. Pero hangtod karon buhi pa. Pero pati yun, biyaginta na siya. Kay galisod kong lakaw. Di ba? Oy, siguro kanay panggawali mo'y mauna niya. Kay karon, niabot na ko siya 30 katuig aning lisod. Kay magla, kita mamuanto dire kato kung danon to amros kahugan. Mo na iguman na niya akong misa, ug buhi pa ko, muadto ko sa kahugan. Nya mo sakay ra ba kog motor ngadto, nya kana among motor mo agi anang daan nga gipahimo-himo ra sana nako aron maagi ag habal-habal kay wa man gyud maablihig karsada didto. Ug ambot ngano nang katawa bitaw kana among lugar. Dinis ato ba? Dinis bas parokya. Mga daan nga mingaw kaayo way happy tao perti nang layo as bukid ngadto tabla ngadto gipang siminto ang daan. Pero ang among lugar na perting duolat tulor gyud na ka kilometro gikan sa Napo 6 kilometers gikas Guadalupe. Mabati ko na mong busina ngadto jeep sa Guadalupe. Mabati ngadto sa amo wa gyud maablihig karsada hangtod karon. Ngadto sa bukid unahas amo nanay mga karsada pero ang among lugar wa gyud. Ambot ngano kana usa kaning ablis karsada mo na karon moadto ko didto ako lang nang gipatabang-tabangan og himo anang dandan unya gipasiminto ako intawong dinupadupahan to adito nako gipang hatod sad ana karon kasun nang habal-habal ngadto ana mo sakay ko pero naay mga lugar nga ang habal-habal na as kimba kayo naingon ana ra kadako ang daan og matipas ka gamay ligid ka ngadto sa ubos mga 10 meters na usahay 12 meters ang giladmon adto katugkad sapa unya ron inigdagan sa motor og makras ron ighapon mo na inyong mabalitaan namatay sa Padersiano dito sa Kahugan di ba anya di na nato i-appeal sa atong planning appeal kamo sa deron inigulis inyo may siguro anara mo des unahan at takihon Kalipong dive na yun kay Kalipong patay na yun i-appeal na sa planning i-appeal ba kay magsigil ang taglantaw anang unahan adi ni ma-appeal sa planning patay ta muna mas stress ta no labi na magtanaw kasi mong anak daghan kaayo nya wa na kay bugas maingon na sa iyay unsaon pagpakaon ani unsa kay edukasyon ani edukasyon gud taon ay nala na pa eskwelaha oy wa na iningon nimo dinala na nako pa eskwelahon wa na luag na kay mundugan di ba imo ginang pa eskwelahon nga total module raman sad karoy gyud panghatag ana reklamo bitaw ato mga katikista gahapon kay sugod in tawag kanang hatag og kaning seminar ba para sa first communicant adto lang ta mag-seminar niya adto lang sad mag first communion sa mga chapels kay aron social distancing lang gyapon ba di lang nato tingbon ana to tabla ana reklamo atong katikista sa pader ang mga bata ba karon among i-first communicant di man ka maong mubasa inako ang duha na gud tulor na gud ka tuig nga kana ganing ga module ta nya og ang inahan ana mo'y gasigig answer
Unsa man katog basa ana nga sugo na grade 1. Oh, pandemic na pag grade 1. Unya grade 2 na pag-apoy pandemic, grade 3 nya karon kay mao na may ilang ibasa karon kay mo first communicant. Adi gyud ka mao kay duha ka tuig kung inanswer sa inahan sa module. Nya wa sa tudlo is ginikanan nga unsaon pagbasa lahi man to maka-eskwela gyud kay tagsa-tagsaon tos maestra. Oh, sige unsa ni? Ba sa dili la ni. At least makoreksyonan kay ba yung tanaw la ana. Ako bitaw sa una grade 1 pa ko kada among maestra ako nitong gitagad galisod din tawag lakaw kanang kuan na kay ba kanang wheelchair na ba akong maestra sa grade 1 kusog ito mo palayat nako nya kana bang anaon ka sa kuan ba kanang nabitang na card inana niya na marka mangga batong saging. Yan naga palayat ton nga ihiling ng batang layat-layat. Iniglayat nimo imong basahon. Pero di ka mo layat kung wa ka kabasa og sayop gani ka iniglayat mo hapakon man ka. Ako aksyon kog dagan tanak tiyo mada atras. Di madag layat. Di mo ko kabasa so na. Nga dito batong ra gid ay simple kay. Batong ana sus lisura labi na kanang in English na in English kanang people kanang mga inada ba people usa man people sus people man di ay ana nauson lang so ana isikriam palita isikriam say mamaligya dito butangan og tag nga ice cream ba malita na maligya isikriam bugnaw na isikriam. Anya, naigilikanan mo koreksyon na. Lisod kayo. Nga nung niabot mo ko ng istorya ha. Kana bang ayaw ka balaka ba? Ang kabalaki hinoon, basig din anak ka maong muangkon nga siya Kristiyano. Nga siya anak sa Dios. Nga siya binunyagan. Nga siya inatiman sa Dios. Pinangga sa Dios bisag wa pa siya grado, bisag wa siya kwarta, nagkita giatiman sa Ginoo. Na bisan pag mamatay ta, mabuhi rata kay ang Ginoo naa nato. Mao na ang knowledge nga dili matudlo ni bisan kinsa gawas lang sa tao nga dunay tinuod nga pagtuo og kabus sa espiritu. Muna kani si San Policarpo ang ubang mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, mga martyrs man ni sila, mao na ilang gihuptan. Wa sila mo value sa ilang lawas, sa ilang kinabuhi dinhi, o sa ilang mga bahandi og dungog nga gibiyaan. Obispo magpapatay. Suway kunog adtos Bishop Palma, ilansang sa cross dito sa Archbishop Palace. Musugot ba? Patyon kas guard oy. Pero San Policarpo, obispo, nagpakamatay. Ang atong mga Santo Papa sa una, nagpakamatay. Martir. Nga naman, kalipay nila nga makasunod sa kasakit o kamatayon ni Kristo bisan dili takos. Muna ingos Kristo ang mugamit kanako sa akong ngalan, dapig yun ako. Nya kamo. Anda mo magpakamatay ni Kristo o dili? Lingi ay mong tupad. Ina mo sugot kag ilansan sa cross karon. Nya mo siya ayaw sa doy. Ana, batok na ni Kristo. Batok na. Ana. So mo na ato ning bantay-bantayan ha kay lisod kayo sige ta dinig ingon nga Ginoo matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit nya luhod-luhod pa ta diri inigdayong kalawat ginhawa paglawom ay napakaayo pero kutob ra gyud ta diha inig-ingon na nga higugmaan na imong kaaway di sa ni madalor doy kulatahos ba na buwagan dayon sa ilag buwagi hantod ka mamatay sa di uy against na injustice na uy injustice. Oh, sa mata lagi tao injustice pero kinsa may imong gigamit karon ang imong tawhanon nga gahom o authority o ang Dios non nga kaalam og kinabuhi. Kung Dios non kuha ang imong tawhanon kay di man na magkasagol pero timan-an gid nato ang Dios non nga pamaagi
mo'y tinuod nga tuburan sa kalinaw, kalipay, kauswagan o kabalaan sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa katilingban. Wa gani ni Kristo lusno kita. Muni kining ato mga politicians karon na sige yaw-yaw na mga nindot kayong pasalig, nyaga sige na naroon silag dinautay, makalusno na sa atong katilingban, sa atong nasod. Munang ako hapit na lang ko mamatay, sugod atong panahos marsyalo hangtod karon. Wa pagita kakita og kauswagan na tinuoray, labi na gyud og ato pag yung dugangan og kalinaw, kalipay, kahiusa og kabalaan sa kinabuhi. Nga unta ang atong nasod gitawag manig Catholic country. 85% Christians, Katoliko. Pero ang atong kinabuhi sige yung kaot-ot kay ngano man igo ratang moangkon na Katoliko sangan pero wa na magpractice. Ang atong gipractice away, dinautay, inilaray, fake news, ana. Libog ang mga taong sa taon kayo katugkad, apil na ning nagwali, libog na lang ta. Ano? May pagmanindog na lang ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios, puno sa pagsalig, uban sa pangama ni San Policarpo, muingon kita, Amahan, nagalaom kami kanimo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang balaang katawhan sa Dios makalahutay sa ilang pagpakigbisog batok sa mga pagsulay o pagtintal sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang nangulo sa atong nasod, mga lagad sa tinuoray gayod ngadto sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga alang ni atong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og himpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, o atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, ilabi na kanila nga atong mga gihandom karon, makakaplag na sa pahulayng dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. O Ginoo, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkayod ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuanguron nga Dios, bukbui sa imong panalangin kining mga gasa ug liguna kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Policarpo pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Policarpo sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanong kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ani ang nagsimba dinhi, o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Policarpo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo na nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, wapong ka na mo ang imong kaharian, matupad ang imong Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala
sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Policarpo, imong martir ug obispo, sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Wa natay orasyo impirata. Sa Domingo ra na siya basahon na before sa misa, no? Karong Domingo pohon ug makaabot pa mo. No? So usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon ining misa mao ang gasa sa kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kun moila gid ta nga kabusta sa espiritu ug magsige lang gitag sunod sa plano sa Ginoo dili sa atong kaugalingong plano. So salamat sa mga tao nga misunod sa planos Ginoo nga papaliton gid silag slat para sa atong umaabot nga konsekrasyon sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio karong Abril 4. So sa 10,000 ka slots nga atong gibaligya nga tag 1,000, ang atong halin as of yesterday niabot na og 3,632 slots.
Pakpak. Nag-anam nagkagamay, no? 6,368 na lang yun ang nahibilin. Hapit na tamo katunga. Basin pa di ay og naay mo pakyaw ani mga gakinahanglan tag unom ka tao nga mupalit og tag 1,000 ka slots. Hurot na ni siya inig hindi ka 28, no? Mahurot na ni unom tapos tag 1,000 pila ra gud na sa mga taong mga milyonaryo o mga bilyonaryo. Ay, sinsiyo ra na pero kamo wa mo siguro. Labi na gid ako. Palit la sa tagtag sa kaslat. Yeah? Ingo lagi ko nako kani 6,368 slots niya ang magsigig tan-aw sa akong wali moabot og mo-average og tag 50,000 kada adlaw ngadto sa 100,000 mamalit lang nagbisag tag 1 slot lang. Wa na ikaugma ni mahinganghalan tawa nahurot na ni siya pero lisod sa noon kayo di kayo kabati. So sige lang bitaw ang plano sa Ginoo mo itong sundon dili ang atong plano. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaos sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katulad